Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan. C.O.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes Pizza 19 na kini mahigala sa bulan sa Mayo. No? Martes na mahigala, di na madugay, June na, ang mga bata naghinay-hinay na o wind up sa ilahang bakasyon, no? Kay hapit na baya, no? Mo June na, musugod na dahil ang mga brigada eskwela, o wala na ilain, mo na klase na po. No, good luck no sa ato ang mga kabataan. Ako diri busy pa ko kay mahigala kay nagsugod na ako og pakumpisal kay para sa amo ang culmination karong 29. Oh, karong 29 nami mag-culmination. Doon na po in town may gamay nga kanang gitawag og kuan Santa Cruzan ug doon na po may gamay nga kalihukan sa among pagtapos sa kining gitawag og Flores de Mayo. Ayan, no? Sa today nga kumustahon ang tanan nga mga kura paroko, no? Nablastar na siguro mi tanan. Paminaw ko murag naplastar na. No? Kami, hinay-hinay po din taon may kamang-kamang. Lagi kay kuan man lagi ta, ganang nangalagad man lagi ta. No, wala lang usa kita karoy kuan mahigala ha. Wala lang usa kita karoy CBCP News kay sa ako nang ginaingon bisi-bisi sa taggamay. Gamay ra hinoon, dili gyud tanto, no? Pero bisi-bisi gyud. No, ari na ta mahigala sa tuang Saint of the Day. No, atong Saint of the Day karon May, unsa man taron? May 19 na si San Romualdo, no? Ang atong saint karon mao si Saint Romuald. Dili ni mao mahigala. May. Uy, kuan man ni June man ni mahigala, no? Medyo na nawala tagamay mahigala, no? May 18 unsa may sumpay ani sa pa. Medyo na nawala tagamay mahigala sa naman 2. Yara. May 19. No, medyo nawala tagamay mahigala no nga tuwa karon nga santo dili ni si San Romualdo. No, wala na ako banda mahigala no. Sige lang no, ato lang iampo sa ato ang Saint of the Day karon nga bisag wala ma-mention ang iyahang pangalan pero kampo ra gyud gyapon siya lang kanato. No, ari na ta mahigala sa ato ang catechism. Unsa may atong topic karon mahigala? No, kung atong tan-awon diri sa ato ang tamdanan, no, ang atong topic karon kining kabahin sa ang atong topic karon mahigala medyo busy tagamay mahigala no pero padayon nagyapon kita sa ato ang mga pagpangalagad. Okay, no? Ari ta mahigala sa atong topic. No? Ari ang atong topic karon kini kabahin kini sa hermeneutics. Ayan, no? Hermeneutics. Usa ba kini hermeneutics, no? Hermeneutics, what is hermeneutics? The hermeneutics is the process of discovering meaning from the Bible, no? Sa ato pa kung magtuon na gani kita sa Biblia, no? Magkuan na kita ato nang diskubrihon ang mga kahulugan sa Biblia, muna ni kitawag og hermeneutics, no? And hermeneutics is taken from the Greek word which means speech or interpretation used to cover kining gitawag nato og biblical scope in the process of understanding. Ayan, no? Sa ato pa ang hermeneutics di ay kinutlo gikan sa pinulungan nga Grego nga nagkahulugan o matud pa pamahayag or speech or pagsabot used to cover no scope in the process of understanding, no? Unya, it refers to interpretation. So unsaon ba nato pag-interpret ang matud pa diha ginamit ang Biblia? Of course, by the speech itself.
no? Sa to pa usadaan sa kanang gitawag nato og usa sa mga paagi sa pag-ila sa kahulugan sa Biblia mao gyud ang mismong mga pulong nga gigamit. No, muna nga it is always a must, no, nga duna gyoy gitawag natog process of translation from an unintelligible language to an intelligible one. No, sa ato pa kini di ay kuan mga higala kining pag-interpret sa Bible, no? Aduna gyud nagkalain-lain nga mga gitawag natong pamaagi niini unya by speech itself ang process ini mo'y kining gitawag nato og linguistics, no? The process of translation from an unintelligible language to an intelligible one. No, mo na gitawag tog linguistics. Do mo na nga kalagmitan gyud sa mga Bible scholar, no? Kining gisanguna nato niining hermeneutics, mga Bible scholar, ubay-ubay gyud nga mga pinulungan nga sila makasabot ug makasulti, no? Kay matud pa sa sa unang sulat ni San Pablo ngadto taga Corinto kapitulo 12 bersikulo 10, sa usa ka tawo naghatag siya katungod sa pagsulti laing mga pinulungan ug laing tao usab maghatag sa hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Sa ato pa kinahanglan di ay nga kun musulod kita niining proseso nga ginganlan og hermeneutics, do na gyud tay mga masabtan kabalo kita, no, kaysa biblikal na siya, no, sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 2 bersikulo 10, sa usa ka tawo naghatag siya katungod sa pagsultig mga pinulungan ug sa laing tawo naghatag usab siya hiyas sa pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Nga sa ato pa in the process of hermeneutics, no, kinahanglan gyud nga usa sa mga kinahanglan nga batunan sa usa ka tawo nga mosulod niining Bible interpretation mao gyud kining kurso nga linguistics. Nga sa ato pa makasabot gyud ka og mga pinulungan. Okay, ngano man ang Biblia dili baya usara ka pinulungan, no? Kay ang original text sa Bible Hebrew, Aramaic ug Greek. Ayan, no? Muna sila yung mga original, no? Hebrew, Aramaic ug Greek. Nga sa ato pa kung wala tay mga nakamahuan ni ining mga pamaagi sa pagsabot, medyo kulangan kaayo ang ato ang nahibawan kabahin sa Biblia, no? Nga interpretation by commentary and explanation. The first principle of hermeneutic is understanding in the Bible in the literal sense, no? Okay, no? So criteria to understand the literal sense, the literary form that the author used in the writing. Kaya ang Biblia mga higala, no, adunay daghang kay mga literary forms. For example, poetry and songs, mga salmo, no? Laws and rules, no? Kana dapit diri sa may Genesis o sa Deuteronomy. Historical sa Joshua sa Joshua 1st and 2nd. O niya diri sa Book of Kings, sa wisdom songs of Proverbs, sa mga salmo, sa gospel ug sa mga letters. Nga sa ato pa kinahanglan nga first and foremost dunay gyud kay kahibalo sa nagkalain-lain nga mga pinulungan, especially nga imong yung sabton ang Biblia in the literal sense. Abi no, balik-balikan nya na nato mahigala ha kanang mao nga topic nato. Kay importante pud ni kay mas maayo po nang dili po ta magapasagad-pasagad usahay, no, kay usahay mahigala dili po ta magkatimayod niini nga aton dayong tanawon po ang literary forms nga gigamit sa mga teksto sa Biblia. Okay? So, tindila sa takuto ba? Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. Ug manalangin ka nato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!